brand pre oh. Oh. Yes! Yes! Salamat pre! Nah, perting taasa yun din. Paano na, hindi kayo magsilbi. Bakay tao niya ila paring grero, no? Pakatingan ko na siya. Pertira yung taasa, oy. Kay tao, direron. Hey Dong! Magtayo sa Adriha, sige na magpatahi kay ako sa nang bayero ng bunteng. Sige, sige. Nagbuta po ng balaya, oy. Nay mo abot na bisita, maulam po ka. Sige, nagkatulog diya. Apat, may manilid din. Ano pa? Paring Arlan! Paring Ray! May hapon dia. Magpatahi ang takuan ba, pating taasa ra oy. Sayangan magugo kay branded Jenny ba oh? Perting taasa, taasa kay kuan oh. Pwede tayo makakuan na rin, magkakailing oh. Paano tao? Kinsa ni? Hey, manilid ko. Paano tao dire oh? Saan tawanin? Dayon. Kuan Ano sa pre? Ako malay short lagi. Bago ni pre branded oh, narang brand oh. Uy, 34 ang hawak ani. Kuan ra kay ba, petirang taasa sa kuha manggod. Tawag sukod oh, ana naman na oh. Oh. Perting taasa pre oh. Mahal kay ni pre. 3.5 good ni. Palit na ko guys sa ano mall. Naman oh. Kaya ba ani? Paputlan lang nako ba kay taas kayo. Kaya? kaya raman ni pre pero busy mo pre oy. Ha? Gamitonon ako ni pre kay mulakaw mo ni akong palit nga pinakamahal kay mo ni akong suoton ugma. Ay, Dapat karon mga isa ka oras ra man guro mahuman naman ninimo. Palihog lang ko ani pre be. magkuan ba ako sa manok pre na ba ati manok pre ba? Tulang sa nasa lain pre, bansalan. Bansalan pre. Unaha lang sa ni pre. Taga ako na bahala mo hatag og palipay nimo. Talik di sa na imong manok ako'y bahala ana nya. Kung unsay imong income rong adlaw ako nang taplan basta kay maayo lang ni. Ay. Murag arang ng istorya. Sige. Saan din natin? Kuanan lagi. Mga diri ba? Sukdi daw pre, para mas maayo ug kung sukdan jud nimo ni. Sige. Ikaw na ko ko ang sukod diri. 5 minutes later. Ubo ba? Yeah. Makita ang brander eh. Kanina lang. Makita po akong brand ang kuan na. Ego magod eh. Ha, ko nakita ang pre. Pwede na ni pre. Ego ni nga pantalon ba ego. Kanina pre, eskwalahon ta lang na pre. Pwede rin na ay. Pwede ba tayo ng eskwela isukod ani pre nga katumang kuno lang meter steak ang gamit. Wala lagi, pwede na lagi na. Eskwalahon to ni. Sige, tindog be. Wala eskwalahon ni kay. Ngumay lain pre. Saon man ta wala akong pangsukod yun. Pwede ba tayo ng eskwela pre? Pwede na pre. Hindi man na. Basig din niya ni mamao ba? Masagad ra ba kay gihapuway tarong kuan. Ay, sige. Saba kay akong gikwenta. Kalimot na lang noong ko. Antay bitaw kag di ni magkadimahaw niya pre. Sakto hiday kayo pre. Upat eskwela. Upat kay eskwela? Tama na yun. Sa problema kay dali ra kay na. Uy, upat man daw ka eskwela pre no? Diri ra nimo putlon pre. Hindi na ni. Sa problema dali ra kay upat man to ganina no. Sa duha. Tulo. Diri gid ni pre. Diri gid ta kaputulan ni mga isa pa din ka eskwelahan ng sobra di ani ay. Ani nga makina pre. Makita ni mong brand ni standard made in US ni. Wala pang imong lulo na ni. Awa o, automatic o. Kita yan. O, asa kang ngita na, sulpot mo. Sulpot laging taya. Dili to taya kay. Ano to? Pisa. Pisa na ito na mga Pisa. nakabungkag naman ko na. Pre, unsa man mag-apong ko dili o tawagon lang ko nimo kung putol na ni. Aw, depende nimo kung sa imong tirada din ha kay. Ano ni? Ay, dili. At mobalik na lang minom ko tawad pre kay na ako atuon ba.
Mga pila ka oras di ko ni tahiyon. Dali na ni pre. Paano ni mga 5 minutes later? 5 minutes later, sige. Mukuan ko. Lakaw sa ako. Balik lang kay ako pa ning. Ayoko na makina kay ron tagat kung kuan. Sige pre. Gila ay mga nahi. Oy. Bart. Oh! Dali na ko drive. Sana po. Ikaw tahi ani rin. Dali ra man kani putlan ra man upat ka eskwela. Magko ka man mo tahi. Ay pag-practice pero makakwarta ka. Sa Unsa man eh? Unsa man eh? nasa putlan na siya. Ay, balik na siya. Putlon lang ni, putlon lang. Oh, Tingon-tingon lang. Oh, upat ka eskwela. Kunay bahala na dito. Unsa man eh? Ni binatong tingali ni. Kaso ning lubot ani. Ala. 5 minutes later. Kuman na baka itong kuhan. Papa ni mo daw, mana? Wala. Pre, Uy! Dali ano ba nimong nabalik pre? 5 minutes lang. Oh, 5 minutes na di ay? Hindi na ba ito di ay? Na to dito gi, kung ano to ni Gibhart to. Mana? Man to eh, ano to ipatiwas siya hagod kay. Kani gurong as na mesa, pre. Awan dia pre. Ay, salamat. Nakayo ko'y masuot tugma, pre. Salamat kay pre, ha? Oh, sige pre. Doon sa ni pre. Uy! Wa man ni nakuhaan, pre. Taas ra gyapon kayo. Ha? Dati ra gyapon taas ah. Wa ba di ay? Ako Wala man ni nakuhaan, no? Gibhart. Wala, ano man tong gitrabaho? Wala na ba? Oh, siya, wala di gitrabaho pre. Kabawa na, dali kay mga nakoy. Balik lang pre na 5 minutes later. 5 minutes na pod. Pasig di na pod na Ano mo man ito sa ron. 5 minutes later lang Ano kani. balakaw? Sige, 5 minutes later pre. Pagi man ito dali. Taraw mo tani kay kampari ba yan eh? Purado mo si pare nga. Feeder mo tani gugma niya ni Hiyon gani. 5 minutes later ano dali ra kay na eh. Ilag di ni mo ungot ron. Na. Paiter gani. Oh. Hmm. Five minutes later. Oy, pre. Mana? Murag 6 minutes na kani, alas 2:06 na. Mana? Man na. Oh, sus timing jud kay mo ging na bitaw tika nga. Asa 5 ba? minutes later Asa ba ani. pinutulan ni? Pakita daw ko sa pinutol nimo. Na lagi pre. na lagi. Pakita daw ko sa pinutol nimo. Aw, okay. Daw suklon sa nako pre. Pasok da. Suklon sa nako kung okay ba gyud. Dali na kay na ging na tika nga 5 minutes later humana na. Ayos kayo. Tama kay sa imo ha. Tama ra. Atibayan na pre oy. Pero Pero yung slack yung kita kong sukod diri gani ha maki. Brand pre oh. Oh. Yes! Yes! Salamat pre. Hoy! Kaya di mo! Hey! Hoy! Kaya di mo ba? Dali, dali! Hindi bayad ay!